Gikan sa MGCQ sir, medyo niguot ta, nag-GCQ ta karon nanay mga pagpunga ipatuman ipaput na nato ni. Nagihapoy uban sir nga gahit dili mo sunod unsay order nato sa Digos PNP ani. Ayo. Dili lang ang PNP. Apil na ang mga gi-deputize nato ang mga barangay officials, ang barangay captain. No, tagaan na to sila violation tickets. Ingon man ang OSIM, no, na mga personahe sa OSIM nga sila na po'y manakop. Mao bitaw na nga gikasubo na ko sa una nagpahangyo pa ko sa inyo ha ana 50%. Sa first violation, posible na mahitabo. Ug sige na gani mo violate ana second violation ninyo, no, maski pag higala ta mo, dili na jud ko magpahangyo. Ngano man tungod po na ning hangyo-hangyo, ingon man sila, gamay naman babayaran ako. Okay ra ni siguro, murag dili kayo niya seryosohon ang atuang mga pahinumdom ug atuang mga gibawal, no? Mga gibawal. Ang dili pagsuot og mas gibawal na diri sa Digos City. Ang dili pagdistansya gibawal na. Pasabot ana aduna nay multa ang mo violate ni ana. So mga establishments nga wala nagsunod sa protocols, dili mamadlong, walay mga safety officers. Ayaw paabutan nga dakpon mo kay pwede gyapon sila multahan tungod kay wala nila gipatuman ang atuang protocols. Stricto tinuod, stricto na yung taana karon tungod sa pagitabo para ra ni sa atong kayuhan tanan. So mahangyo lang po ko no nga kaning atuang pagpahugot sa atuang quarantine rules karon kay nanata sa general community quarantine na mga negosyante nga medyo mabudlay na po sila ani, medyo ang madisrupt, no? Madisrupt ang ilahang regular nga mga business operations. Tungod kay alas 7 na ang atuang establishment diri, kutob na lang ta alas 7 ang pag-abri, sulod sa 14 days. Kay gituhuan nato nga kining atuang pag slow down sa atuang movement for 14 days makatabang nga ma-flatten nato ang curve, ma-minimize nato ang spread sa virus. I-evaluate man nato ni sa kunang kaygon kaganiya every week ang Digos City Interagency Task Force COVID adunay ipahigayon nga mga meetings, series of meetings for evaluation. Kung ningon po ko ninyo kaganiha, nami ba kung approach karon specific and targeted na ang amuang mga lakang, no, para atuha jong ma-address ang padayon nga pagkuyanap sa COVID dinhi sa Digos City.